klase sa hayop o mananap nga dili ordinaryo. Kanang kamao gayud sa tanan. Tagai ko anak ni ato siya sa pet shop. Narabatay pet shop diha no. Tubangan. So naingon siya, tagai ko kanang buutan og ningon dayong tag-iya sa pet shop. Aw na ako, sir, automatic. Buutan kaayo, gusto ka iro. Insa iro? Ka ordinaryo man anang iro. Dili ko. Ingon siya, tagai ko buutan, kugihan. Ningon pud ang isa, iring. Gusto ka iring? Iring diri ka nakulakaw ganiha. Sa ganahan, daghan pa mi diha. No? Murag nagbuhik na mig iring dire. Ambot nga nunay nagbuhik iring dire. No? Gusto mo? Sulti lang ha. Buutan niya mo mga iring. Kamao kayo sa tanan. Og niingon siya, unsa man na iring kamao di ay na sa tanan? Og niingon siya, sige, naginuktok ang tagiya. Pag sige niya libot-libot dito sa iyahang lawak. Ingon siya, sige na ako ihatag kaninyo. Kanimo. Usa ka centipede. Kanang in English man na centipede, no? Binisay. Ulihipan. Oh, sakto. Kanang ulihipan nga nagkamang-kamang. Mo na itubag sa tigmo ganiha. Oh, kay ngano ganito? Kanang ulihipan 120 ang ligid ana. Ako gyud ang giihap. Kaya na muglalis para di tama dugay, no? 120 ang ligid ana ang no? So mga kaigsuunan, mao na ang tawo ningon siya nga sige, murag ganahan ko ana, interesting kayo na siya. Akong suwayan. So pag-abot sa balay unsa gibuhat sa maong tawo, iya dayong gidala sa kusina. Og ningon siya, centipede ulihipan, limpyuhi ang kusina. 30 minutos. Limpyo ang kusina. Grabe. Why abog bisan ano? Oh, kani abog gan. Dito ay abog. Limpyo kayo mga kaigsuon. Tanang hugasan, nahugasan. Tanang mga abog sa appliances, no? Sparkling. Limpyo. Ang tanang salog. Sugaw pa ning salog diri. Iyang salog, limpyo kay na mapana. O naamay siya sa maong ulihipan. Ingon siya sunod, limpyohi ang living room. Appliances, o tanang mga kordiso. 20 minutes. Limpyo. Kabuutan. Gusto mo anak? Nami na, order mo? Natay dagang ulipan. Iring dagan, napay ulihipan. Ha? So, tanan furnitures, limpyo, pillows of the sofa, well arranged. Yati, kakugihan no. Lupig pa may helper. Ha? Mga kaigsunan, mauno to, ngayon sa kini mo'y the best. Maoy, wagyo ko nagmahay sa akong pagpalit. Usa kay kayon mga kaigsunan, niabot ang usa ka Jaryo. Jaryo boy. Pang labay raman na, di ba? Kasi sa ato diri di man. Dito sa lain lugar, panglabay ra na nito, pang-itsa ra ng magazine, newspaper. So ang ilahang lawak, ang ilahang gate, dito unahan. So dito papunit, ingon ang tag-iya, centipede ulihipan. Kuha ang newspaper dito sa gate. So ang ilang gate mga butang tag 20 meters. Dako-dako man ang ilahang lugar. So 30 minutes. Asa man tong ulihipan din hiwa pa magkabalik. 45 minutes. Wa pa manggihapon na balik ang ulihipan na kulbaan ng tag-iya. Uy, basig naligsan tong akong buotan kayong ulihipan. Una-unsa na nahitabo adto basig giilog na sa kong silingan. Pertira bang buotan na. Abli siya siyang portahan. Pagtanaw niya. Tua ang iyang ulihipan nagtiko ko. Nganong nagtiko ko man? It's already 45 minutes past. Wa magyapon niya makuha ang iyang magazine. Ingon siya, kadyot lang boss, kay ika 120 na ko nagtaod pa kong sapatos. 120 ka buok kung gitaorag sapatos. Perting dugaya na human.
Magsapatos pa day ang ulihipan, mukuha sa newspaper. Gusto mo? Mo-order mo? Usa na lang nabili, no? Ulihipan na to. O iring inyo gusto. Bitaw mga igsoon, papilion mo, unsay ganahan ninyong hayop kung mananap? Unsa man? Ha? Naapa mo? Basi gusto kag salampati. Basi gusto kag no? Kanding. O uban pa dihang mga karnero mananap. Maoy ihalad na to. Mao na inahitabo mga igsoon sa itong ebanghelyo, daghang mga mananap. Ngano man naa gibutang sa gawas sa templo. O mao'y hinungdan nga ang atong Ginoong Jesucristo nasuko. Da mata lagi. Isog ang atong Ginoo. Wala ko nasuko ninyo ha. Ipamata lang tamo kay nangatog. Suko kaayo ang atong Ginoo kay ngano man. Iyang gilambuhad ang lamesa, ang mga sinsiyo sus gipang kay ngano ang templo gihimo namang merkado. In fact, dili gyud unta siya angay masuko kay ngano man katong mga hayop, mga mananap nga tuwa sa gawas gibutang kadto dito sa mga maniligya para ihalad sa templo. So masuko di ay siya kay ihalad manutana sa templo. Dili. Pero unsa gikasukan niya? Kanang gitawag nga impropriety. Dili na proper. Kasabot magitaan ng impropriety, di ba? Di man mo mga kuan, mga rational being man kita. Oh, klaro lang nato. Kung mayon kitag impropriety, unsay proper angay natong buhaton. Sige. Kung mga ligo tag dagat, unsay proper nga suoton? Pangkatulog? Of course, pang dagat. Ipagawas na imo ang pinaka. Karon maghamit na gyud ang imuhang pinakapasiksi. Tupis. Kay paligo man. Diba? O depende na nimo sa imong suoton, tupis o one piece lang. Iligo kag dagat. Umaadto ka sa party. Unsay suoton? Ha? Di ko kadungog. Kung ato kag party, of course, imong suot get up kayo, murag Japorms, chill. Disco. Unsay suoton? Sa mga disco hay diri. Ha? Unsay suoton? Di ra ba ko kay balo kay wa mo ko kasuway disco. Aw. O naman isuoton, kinahanglan bagay sa okasyon. Kung matuka. Okay, pangkatulog, di ba? That is basic. Karon, kung muadto ka sa simbahan, unsay suoton? Ha? Dili uy. Ang usuron spaghetti. Ang usuron pinakapuok sleeveless. O unsa pang mga sana kung pwede pa ipa-cleavage pag yun. Naman na ron. Nang dili gayon balipay ang Ginoo. Kaya ang balay alam buanan. Mura na magdiskuhan. Nya kita ra ba manimbahay? Sus mo pay number 1. Kabuyag. Kung sa una naapag yun ng magbrunda. Ngano ang magbrunda kanina lamang mga lektor. O katong mga no, nagtamod gayud. Ay kuan ko na pa din na usab naman ko ng panahon. Signs of the times. Init ng panahon ron, so dili na ta kaayo magputos. But-buot na ta. Unang pagbasa, first reading. Unsay gihitabo? Unsay gisbasa? 10 Commandments. Gipahimangnuan kita.
Daghan na dugay ta mahuman ani ron. Okay pa mo? Salmo, responsoryo, o Ginoo nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Inumdum mo sa first Sunday of Lent, unsa tong tema adto? Gibunyagan si Kristo, humagbunyag niya, gidala siya dito sa kamingawan, gitintal siya, tulo ka tintal kaniya. Ikaduhang Domingo unsay nahitabo? Dito siya sa bungtod. Uban ning mga tinun-an migilak. Nausab ang iyang panagbuhay. Transfiguration of Jesus from the desert to the mountain. No, kurat kayo. Nay connection. Karon ikatulo unsay nahitabo? Unsay nahitabo mga igsuon? Ayog piyong-piyong diha. Gilambuad ang tanan kay nasuko ang Ginoo. So sala bang masuko? Sala bang masuko? Kusog ba kay ka masuko? Depende. Sa ka-journal na nagingon nga kung masuko ka in an appropriate time, with a right reason, with a right manner, with a right to the right person, you deserve great praise. Ug mao na gibuhat sa atong Ginoo. Angay gyud sang masuko kay simbahan man ni, templo man ni, dili man ni unsa na diha. Wala ko nasuko ha. Ang Ginoo mo'y nasuko sa atong ebanghelyo. Kung mao nay atong tan-awon ngano man gyud kinahanglang masuko ang Ginoo tungod kay wala namang gyud tay sense of appropriateness. Sakit pamalandungan nga bisan sulod sa simbahan, mas maay pa ng mga igsuon nato nga lain nga religion. No? Ang Muslim kabalo man gyud mo no? They pray 5 times a day. And before they go to their mosque, manglimpyo na sila. Manghugas sa ilang mga mata, sa ilang ilong, sa ilang baba, sa ilang dunggan, sa ilang lawas. Because they pay homage and have a great reverence to God. Pero kita, suod simbahan, sige ha, chilpon. Musulod sa simbahan, late. Stang pari, late po. Kitang tanan, pariyora. Bahala ang isog ko kay isog yung Ginoo. Kay mangno ni nato tanan mga igsoon. Nga naman na, mga lawat sa lawas ni Kristo, ang uban nagtabi. Pwede palang mga saba ba? Nuta lagi. Pero saan, bidyuhan man dayon ng pari. Mga saba. Strikto po ni pari aoy. Hilos ni pari aoy. No na mga igsoon. Dili ni pari nyo para amo ato ni tanan. This is a wake-up call for all of us to pay reverence sa atong templo, sa atong simbahan. Hinaw itong mga igsoon nga dili ta magpatuyang sa ato ang gusto lamang. Why sense of propriety? Pati ang mga abuses, daghan kaayo mga kigsuonan sulod simbahan, ngano magtabi man sulod sa simbahan. Nga balay man ka ni alampuanan. Nga daghan kaayo magsaba-saba nganong dili man mabuyagan. Ha? Dili man ni para sa pari nga ni simba mo sa pari, dili. Para ni sa atong Ginoo. May pa again no, the Muslims grabe kaayo sila mo hatag og tahod. So limpyo kaayo. No? Ang tanan naning kamot sila. O bang religion? Decent attire, formal, or unsa na siya basta kay modest. Dili kay pareha sa tuwa nga sige himo na spaghetti. Chutpan, chinilas. Ang Ginoo gid malipay ang Ginoo. Mauna sa tong ebanghelyo mga kaigsuonan no. Kinahanglan tan-awon nato. So unsa may angay buhaton nato mga kaigsuonan? Ang atong tan-awon no diha sa atong pagka-Kristiyanos na giingon sa Latin phrase, ecclesiam nulla saus. Outside the Catholic Church there is no salvation. Ngano man na siya?
Kaysa una nagtuo maguntanga kay taray maluwas pero karon ambot lang. Maluwas mabataan ni atong binuhatan ni sa pagampo di maganit ta kabalo mo ampo. Nag-interview ko kaslunon. Kumusta man ang inyong espiritualidad? Mr. and Mrs. Soon to be Mr. and Mrs. Okay laman, Father. Musimba mo. Musimba po, Father, mga mag-ihap pa. Kapilaman sa usa ka simana, sa usa ka Domingo, usa ka buwan. Musimba siguro mi, Father, mga usa ka Domingo sa usa ka buwan. Okay raman, Father. Mag-ampo mo. Mag-ampo ra pon mi, Father. Kunya okay ra na, okay ra. Okay ra daw. Okay ra na. Mura na naingon ba nga, simba lang gud ko. Nya pagkasibot sa halad, hulog lang ta ana. Nya okay na, simba na biya ko. Okay na ang tanan. Na di ganahan sa Ginoo. Simba ta ba? Taman lang mangyud sa outward. Unsa ray makita pero wala nakasuod sa atong gugma, sa atong kasing-kasing. Kanunay lang yung nagpahimang ang Ginoo sa ato ang mga igsuon nga unta mapuy-an. Human atong santos nga misa, musimba mo matag Domingo, pag uli ninyo naagid mo'y bound nga nindot kaayog naghatag nga mensahe gikan sa Ginoo nga mauypuy-an nato, may assignment nato matag tambong sa santos nga misa. Saon man nato mga kaigsuonan. Sa katapusan, taas naman kaya kung wali, taas na kaayo. Unsaon man nato pag-manage ning kalagot. Kaya di man na mawa. Anger management. Una, ningon, admit that you are not perfect. Ang tanan masayop, masipyat. So, dawato nato na nga masayop tang tanan. Walay perfecto. So, sa kinahanglan, patience. Sakripisyo, pagsabot. Ayaw na yung painit sa ulo. Pareho na batang tanan, init og ulo. Second, before flaring up, check first if you have something to contribute to ease the situation. Ayaw sumbaga, kay di ka makatabang sa usa ka tao. Istoryahi, may tambagi, mga kaigsuonan. Third, control your emotions. Kining pagkontrol gasa kini sa Espiritu Santo, fruit of the Holy Spirit. I know kitang tanan, kung ganahan lang kita maglagot magyuta. Pero kinahanglan ang atong kalagot dili magbunga og sala. Maglagot kita kung sakto ug naasa sa katungdanan nga angay natong buhaton. Apan pinaagi sa minaayo, dili sa kadautan.